Dunay duha ka taong gisgutan ni Kristo. Kaning taong butan o taong buang-buang. Asa man ka ana? Magpili ta, asa ta ana. Kining taong butan o taong buang-buang. Sa uban nga bersyon, sa NIV version, kining gitawag butan dire gitawag ni didto og maalamon. Ang taong maalamon. Namatod pa ni Kristo nga ang taong magapamati sa kumpulong o magatuman niini usa sa kataong butan or maalamon. Ang ebidensya sa taong maalamon na paminaw makaigsunan, ang ebidensya sa taong maalamon, kini nga tao sama sa taong nagtukod siyang balay ibabaw sa bato. O, kung ikaw engineer ka, di po pwedeng magtukod ka sa ka-building nga kabisan kabalo ka nga ang yuta dili maayog quality. Muna'y usa sa pinaka qualification sa mga engineer na kung magtukod silang building, balay, una, ilang itest ang yuta. Doon ay gitawag testing of soil testing, mga kaigsunan, ang kalidad, ang layer sa mga yuta. Nga naman, kay gitan-aw nila in the future ang mahimong quality o kalidad sa ilang building nga itukod. Apan kung dili saktong kalidad ang yuta makaigsunan, makabalo sila nga dili ni magdugay itong building. Sa samang paagi karon ikaw makaigsunan, kinsa ba or unsa ba ang pundasyon sa imong kinabuhi karon? Unsa ba'y nakahatag og kalig-on sa imong kinabuhi karon? Nga bisan sa panahon nga naay pagsulay, naay mga hangin nga labihan makalilisang sa ama ning atong nakita karon makaigsunan sa screen. Makusog kaayo nga bagyo sa kinabuhi. Mga nagkalain-laing challenge nga hampak sa atong kinabuhi, mga bagyo sa kinabuhi, or kini gitawag mga marites sa kinabuhi. Nay mga tao nga di kadawat kung makadungog nga gimarites sila. Makigpatay gyud. Makigkinasuhay gyud. Sayunan ka makaigsunan. Tungod kay nga naman, say kung ang atong pundasyon, ang ato rang kahibalo, ay ang tao di magpalupig. Magpabrahitay yun ang tao makaigsunan. No, na yung mga tao makaigsunan nga ang ilang pundasyon, ang ilang kahibalo, ang ilang kasikat, kadato, muna nga sa ang tao makaigsunan, dili na mahimong panalangin sa uban. Doon ay mga tao makaigsunan nga diin mahimo na nun silang kining dili maayong panig-ignan sumod kay makaingon lang yung mga tao nga abi ko maayo, abi ko magbuutan. Buutan makigdagway, dagway ra day buutan makaigsunan. No? Dili ka kapangantihan makaigsunan kining kinabuhi sa tao. Labaw na kung dili si Kristo ang iyang pundasyon sa kinabuhi. Namatod pa ni Kristo dire. Kining taong butan nga naminaw siyang pulong og mituman sama ni taong nagtukod siyang balay ibabaw sa bato. Naunsa man kining bato? Sa Bible, matod pa sa Bible sa Salmo, doon ay gitawag the rock of salvation. O kining rock of salvation, mga igsunan, nag-refer ni sa Dios. Naghisgot ni mismo kang Kristo. Si Kristo gitawag siyang batong pamag-ang. The cornerstone. Si Jesus gitawag siyang the cornerstone. Now, ang bato di ay nga pundasyon nga gisgutan ni Jesus sumala siyang parabol. Kini nga bato makaigsunan nga mao si Kristo. Pangutana, si Kristo ba ang imong pundasyon karon sa imong kinabuhi? Na kung si Kristo ang imong gihimog pundasyon sa imong kinabuhi, bisan pag naay bagyo nimo, ang imong hunahuna o pagbati naa kang Kristo. Ano man, kay siya man imong pundasyon, giaway man ka, gidaog-daog man ka, miingon ka gyapon sa imong kaugalingon, praise the Lord. Lord, salamat nga makapaubos ko sa akong kaugalingon. Kaya kung si Kristo imong pundasyon, meaning, ang imong kinaiya, mausab si Kristo. Dili, pwedeng may ka nga, kung naipagsulay, giaway ba ka, gidaog-daog ba ka, o gitamas-tamas ba ka. Ngayon sa panahon, moabot na nimo, mawala ang kinaiya ni Kristo nimo. Sa to pa, ang tinuod ya, dili si Kristo imong pundasyon. Kaya ang tinuuray nga si Kristo imong pundasyon, bisang pag-unsang klaseng bagyo,
makit-an gyud, mailhan gyud nga si Kristo imong pundasyon. Amen. Kaya ano man, mo na makapalig-on nimo. Si Kristo ang mohatag nimo kalig-on sa paglahutay pagpadayon. Kaya bisan pag nagbalatian ka, musalig kagyapon sa Dios. Bisan pa og unsa nga klase nga kahimtang, na bankrupt ba imong negosyo, musalig kagyapon sa Dios. Muingon gyapon ang imong hunahuna o kasing-kasing, Lord, nasayod ko nga nakay katuyuan aning tanan. Nasayod ko Ginoo nga kini imo ra kong gisulayan akong pagtuo. Sama ni Job. Kung si Job imong pamalandungan, tagaan nimong lesson, tagaan nimong pamalandong, makaingon siguro ka kung magbasa ka sa Book of Job, makaingon siguro ka nga tabangan pabaka ni sa Ginoo. Pero kung humanon nimo basa ang Book of Job, makaingon jud ka nga ang Ginoo labihan ka maayo. Tungod kay si Job makaigsoon na halos wala na ang tanan, biyaan sa pamilya,